Isip pagtapos sa mga kalihukan sa Children's Month sa dakbayan sa Talisay, Mayor Samsam Gullas mipadangat sa iyang State of the Children's Address kaganihang buntag. Ug kay di man mahimo ang panagtapok, ilabi na uban ang mga bata, nakita kini sa live pinaagi sa social media. Usa sa gipahimug-atan sa mayor ang mga programang namugna may kalabutan sa paningkamot nga mahatagan og maayong edukasyon, maluwas gikan sa COVID-19, pinaagi sa pagtudlo sa kalimpyo ug ang paningkamot nga dili mabiktima sa mga iligal nga kalihukan sama sa iligal nga drogas. Ang culmination gitambungan sa konseho, mga kapitan sa 22 ka barangay ug mga department heads. Ang main points ko sa SOCA is 4 main points on what I believe and what DSWD believes is angay na tutukan the rights of the children, right to protection, right to participation, right to development, and right to survival.